Matag katapusan sa Nobyembre, gisaulog ang adlaw natawhan ni Andres Bonifacio. Karong adlaw mao ang ika-152 nga kasumaran sa iyang adlaw natawhan. Kinsa si Andres Bonifacio? Aniya ang report. Wala. Ama ng katipunan. Andres Bonifacio, ama ng katipunan man na siya. Ang kuan siya ang nipundok sa mga tao na kanang mokontrol sa mga Espanyol para mas save ang country nato. Nakalimot ko. Di pa ako sure pero I think kuan siya kanang murag pinuno ng katipunan. Wala ko niya pero okay ko kuan siyang story. Si Andres Bonifacio mao ang giingong amahan sa Philippine Revolution tungod sa iyang pagtukod sa katipunan kon kataas-taasan kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan kon KKK. Siya ang numero 1 nakigbatok alang sa kagawasan sa Pilipinas sa pagpanakop sa mga Kastila. Gani siya ang gitawag nga unang presidente sa Pilipinas sa dili pa si Emilio Aguinaldo apan wala kini opisyal nga giila. Ang pagkaresponsable, pagkamalaumon, ang paghatag og balor sa trabaho, dili pag-usik-usik sa oras, makabayan ug mapahiubsanon mao ang mga maayong batasan ni Bonifacio nga angay natong hinumduman. Kung unsa man ang kagawasan nga atong natamasa karon tungod kini sa paningkamot sa atong mga katigulangan sama ni Bonifacio ug angay nato silang hinumduman ug tagaan og bili.